hugog nga nag-drive og motorsiklo napasok sa dump truck. 32 million pesos alang sa performance bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo, aprobado. Simbahang Katoliko mangulo sa kalihukan pagitpatok sa giplanuhan nga same-sex marriage. Pag-ayo sa DPWH sa mga dalan sa Mandawi, giundang na agi og pangandam sa APEC meetings. Project madalay og 3 ka buwan ug ang pag-antos sa traffic magpadayon. Secretary ni Mayor Rama nang himakak na gikan kaniya ang solicitation letter alang sa mga bottled water. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 25 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang hatod ang mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mas taas-taas pag yun ang imong pagagwanta. Dili na kahibong ang pagkusmod sa mga dagway sa mga motorista nga mga gisarakbayan sa Mandawi ning pipila ka mga adlaw tungod sa grabing traffic gumikan sa nagdungan nga mga road reconstruction projects sa Department of Public Works and Highways. Mas mosamot pagyud kini Glenn kay gihunong sugod karong adlaw ang pag-count sa mga dalan alang sa preparasyon sa APEC Summit. Sa Setyembre pa kini ibalik mo nga malangay kinig kahuman. Sugin ni Andrea Patenya. I have heard personally from Gipresentar ni DPWH 6th District Assistant Engineer Renault Ricardo ang iyang report nga anaa sa 5 ka major roads ang dungan nga gipaubos karon sa drainage ug pavement project samtang 2 ka major roads ang gitrabaho sa DPWH Region 7 sa Dakbayan sa Mandawi. Matag major road, dunay usa ngadto sa 3 ka mga proyekto nga gihimo. Kadaghanan sa mga proyekto gisugdan ni adtong Marso ug gikatakdang mahuman sud sa 200 ngadto sa kapin 400 ka calendar days depende sa kakomplikado sa proyekto ug sa existing weather conditions. Mas mapatas-an pagyud ang konsumisyon sa mga motorista kay mas madugay ang completion ni ining mga road projects kay sugod karong adlaw gipahunong sa DPWH ang tanan nilang contractor sa ilang excavation kun pag-count sa mga daan tungod sa umaabot nga APEC Summit. Karon pang Setyembre ibalik ang excavation activities inig human sa Ironman Triathlon. Lakip sa mga apektadong daan mao ang AC Cortez, Plaridel, Uwano, AS Fortuna ug ML Quezon. Malangay og 3 ka buwan ang reconstruction ni ining mga dalana tungod sa excavation suspension ug wa pa kinilabot sa mga delays tungod sa uwan. Sa pagkakaroon, anaa pa sa 20 to 60% ang completion ni ining mga proyekto. makalangan nasa mga pasahero. Mali ito sa mga pasahero. Hindi na silang kita kay Oo. Naiban-ibanan yun. Imbis makaraon o kawalo, makaraon lag kaunom. Tungod sa traffic. I-cordon na siya. Atong i-cordon diha nga i-clear lituhan na siya nga portion. Wala na mga stockpiles. Wala na equipment. Hawa na gud siya diha nakita. Mato ni Engineer Ricardo nga nasayod sila sa mga reklamo sa katawhan kung nganong gidungan ang implementasyon ni ining mga proyekto sa Mandawi. Iyang gipasabot nga dihang nahuman ang budget appropriation ug bidding process sa maong mga proyekto nga namugna niya atong miaging tuig, wa sila'y mahimo kundi i-implementar kining tanan karong tuiga kay inutang ang budget ni ini ug kung malangan magkataas ang mabayran nilang interest. Bidding dungan. So, NTP dungan. Mao na madungag implement. So ato ning ilangay-langay ang paggasto gabayad ta sa interest. So mo nang dalikon gini na maghuman. Mao nga sugyot ni Mandawi City Planning Officer Florentino Nimor Jr. nga aron mapaspasan ang completion sa mga proyekto, mas patasan ang working time sa mga contractors. So ang among suggestion na is unta kung makonsider ba na 24/7 ang kuan ang trabaho. Apan tubag sa DPWH, di sila makatrabaho og 24/7 kay mas makapasamot kini sa trapiko tungod sa ilang heavy equipment. Hangyo nila nga aron di malangan ang ilang gibuhat, dali sab unta mo cooperate ang mga private utilities sama sa MCWD ug VECO sa ilang mga requests sama sa paghawan sa ilang mga poste ug pipes. Siyempre no, kung na ay mga drainage or mga road projects na amang good din ha ato ang mga pipes. Pero muna nga kanang we are closely coordinating with the LGUs and the PWH for the implementation of these projects.
Samtang mipasalig ang DPWH ug ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team nga padayon ang ilang pakig-alayon aron mamenosan ang perwisyo nga hatod ni ining proyekto ngadto sa mga motorista. Tungod kay di gyud kalikayan ang dungan-dungan nga mga road reconstruction projects nga mao'y hinungdan sa paghuot sa trapiko sa kadalanan, panawagan ngadto sa mga motorista nga patasaan na lang gyud ang ilang pasensya ug dungagan og 1 hour nga allowance ang ilang travel time aron di malate sa ilang mga lakaw. Andrea Patenia, News 5. Adunay nakit-ang procedural lapse ang kapulisan sa pagkamatay sa usa ka pulis samtang nagtraining sa kampo sa Regional Public Safety Battalion. King Perez, Suginlimi. Tungod sa nahitabo ni PO1 Christopher Ruiz Jr., gipahinumduman ni PRO7 Director Prudencio Tom Banyas ang paghimog regular maintenance check sa mga buhatan sa pulisan. Si PO1 Ruiz namatay sa dihang iyang gipunit ang live wire, nagihimong extension sa kuryente, paingon sa saka kiosk sa kampo sa Regional Public Safety Battalion sa Sibonga. Buoton ta niya nga walingon ang kuryente nga nakababag silang giagian, samtang nagtraining sa Internal Security Operations Exercises. Mato di Banyas na doon ay procedural lapse nga ilang nakita sa investigasyon nga gihimo sa Regional Investigation and Detective Management Division. If that is the case, talaga may pagkakulang din yung organisasyon. Kasi dapat nun, after the incident, ganun na nangyari, may responsible officer who would inform the family about what transpired and what actions were taken by the organization. Para ma-alleviate din ba yung family. Samtang mipasidaan si Banyas nga adunay inconvenience ngadto sa publiko, subay sa ipatuman nga hugot nga security atol sa APEC meetings dili sa Sugbo. Gawas sa tight security nga ilang ipatuman sa mga hotels ug malls, apektado usab ang dagan sa trapiko. Dugang pulis gikan sa Region 8 ang moabag sa security sa APEC meetings karong Agosto, Setyembre ug Oktubre. Wag na sana yung reklamo tayo na because we are trying to showcase the Queen City of the South. King Perez, News 5. Niadto pang September 2013, giktak-tak pagkapulis si PO2 Rolito Estrobo kinsa nasakpan sa Cebu City Public Safety Company nga nagsuyop og shabu sud sa drug den sa Barangay San Roque. Mubalik si King Perez. Wa na yatubangong kasong administratiba si PO2 Rolito Estrobo, kadtong pulis nga naaktuhang nagsuyop og shabu sa usa ka drug den sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Sugbo. Kay duha na di katuig nga drop from rolls o giwagtang sa pagkapulis si Estrobo. Nasayran nga nagsugod pagkapulis si Estrobo nitong tuig 2003 ug na-assign sa Mandawi City ug Cebu City Police Offices. Dayon gideploy sa Siquijor Provincial Police Office nitong June 2013. Apan nitong August 28, 2013, miabot sa limit nga 30 kadlaw ang iyang absence without official leave o awol. Mao nga pagka Setyembre 2013, gideklarar kini nga drop from rolls. Di na siya police because being separated from the PNP because of drop from rules, wala na, di na siya police. Butyag ni Dugan nga kasagarang mag-awol mao mga pulis nga naghupot og PO1 ug PO2 nga ranggo. Nasayran nga matag semana moabot sa duha ngadto sa tulo ka mga pulis gikan sa maong ranggo ang mag-awol. Mato di PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga mas maayo nga mohatag sa ilang resignation letter mga pulis nga di na gustong mopadayon pagka-pulis. That bespeaks of the personality that better if they go out of the service, better for the organization so that we can hire more qualified and more policemen who are really determined to serve. King Perez, News 5. Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines na namilits na sa mga sundalo nga sakop sa Central Command. Si General Gregorio Pio Katapang na naud og mga medalya sa mga sundalo nga nagmalampuson sa ilang mga operasyon dinhi sa Kabisayan. Iya usab nga gipasidunggan ang nangulo sa Central Command nga si Lieutenant General Nicanor Vivar. Si Katapang gikatakda nga mo retire sa serbisyo sunod buwan. Indeed, this is a milestone. It's a big accomplishment. Kapitolyo o kapulisan sa lalawigan nangandam sa paggukod sa mga nagnegosyo og drogas nga mo finance og mga politiko karong umaabot piniliay. Ryan Sorote, Suginlimi. Regardless of political affiliation or blood relation, if there is a drug pusher there, immediately
you conduct raid and arrest these people because Pahimangno sa kadagkuan sa kapulisan sa lalawigan sa ilang mga sakop nga di magpada sa mga opisyalis sa kalungsuran nga nanambigit sa kinadaling drogas. Mato ni Senior Superintendent Noel Guilliamac, kinahanglan seryosoon sa mga pulis ang paggukod sa mga drug personalities, hilabi na kay nagkaduol na ang eleksyon. Gipasalig ni Guilliamac nga wa sila gidapigan bisan ilang kauban sa higayon nga masakpan. ikinahanglan yun. We are mandated to arrest anybody, no? Di lang ka magpada sa mga pressure or influence from these people. Because in the first place, mandato man ito na and they can be charged for it. Susiyon sa Kapitolyo ang performance sa Matag Police Station sa probinsya batok sa ginadaling drogas. Nangandam ng Kapitolyo batok sa nagnegosyong iligal nga drogas nga mo-finance sa mga politiko sa umabot ng eleksyon. Adunay report ang Cebu Provincial Anti-Drug Commission nga adunay mga opisyal sa kalungsuran nga nagdawat og funding gikan sa iligal nga drogas. Nagmatgo ng sipadak sa nadawat nilang report kay posibleng pamulitika lang kini. Diba? Papolitika, malang pinahapit ng eleksyon, daghan man na pasangin. So muna, amo ihatag information tanan, kabahin niya na sa Cebu Provincial Police Office to verify and validate that information kung tinuod na. Sa unang-unom kabuan karong tuiga, miabot og 3.8 kilos ang shabu nga nasakmit sa kapulisan sa probinsya nga mobalor og 48 million pesos. Ryan Sorote, News 5. Snatcher nga naglihok sa may downtown area na sikop human na miktima og OFW sa Maydan, Colon. Samtang usa sa mga most wanted person sa lalawigan sa Zamboanga, Sibugay na sikop kaghapon human ang napulo katuig nga pagtago-tago. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Magbaon og bati nga kasinatian ng OFW nga si Alma Mary tamang siyang paglarga paingon sa Saudi karong adlaw, human siya mabiktima og snatcher pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Asoy niini nga samtang naglakaw siya sa Maydan, Colon kagahapon, dunay mihikap siyang dunggan nga dunay white gold nga ariyos nga nagkantidad og 5,000 pesos. Siyang paglingi, ang naong sa snatcher nga si Berhel Marson mo'y misugat kaniya ug iya dayon kining gibunalan og payong ug nanawag og pulis. Nasayra nga di palang dugay nga nakagawas si Marson sa prisuhan sa Station 3 tungod sa kasong paghupot og dili lisensyadong armas. Pulis, kawatan, di purting yang kuan, purting yang dagan. Hilakaw rami ko sa kong anak kay mangumpra na unta ba. Nya, paglabang gyud murag gitwist ang ako ang dunggan sa talikod ko. Pag-anak ko kay siya man ako nahapak og payo. Kapila nimo gibuhat? Ha? Karon ba ma'am? Dokumen ko ma'am. Human sa napo katuig nga pagtago-tago sa dakbed sa Lapu-Lapu, hingpit na yung napusasan sa kapulisan sa probinsya sa Zamboanga, Sibugay kagahapon sa hapon ang usa sa mga most wanted sa mong lalawigan nga si Camilo Morales nga taga-barangay Tinungtungan sa lungsod sa Diplahan. Usa ka semana nga may pahigayon og manhunt operation ang kapulisan sa Zamboanga, Sibugay dihang ilang nahibaw-an ang gitaguan ni Morales. Dunay kasong murder ug reckless imprudence resulting to physical injuries silang dapit ang dinakpan nga mo'y hinungdan nga numisibat kini. Most wanted sa namin, sa station level namin, siyang nilagay kong number 1 kasi murder yung case niya. Kan din kung kasi nung pagka-stop namin yung sa motor niya, medyo nagulat lang siya. Pero nung kasi operatives yung nagkuhan, medyo nakasibilyan, siguro nagulat lang din siya. Pero after naman, medyo siya, cooperative na siya nung nakikipag-coordinate na siya, magkikapag. Leslie Caminada Vistil, News 5. Lalaking hubog nga nag-drive og motorsiklo napasok sa dump truck. Suginlimi, Ryan Sorote. Nagkisi-kisi si Ronaldo Pador samtang gitabang sa mga medical staff sa Vicente Soto Memorial Medical Center human kini madisgrasya samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Nasairan nga mibangga kini sa lubot sa dump truck nga naghunong kilid sa daan sa may sitio Highway Barangay Pungol, Sibugay sa dakbayan sa Sugbo pasado alas 11 kagabi. Matud sa mga residente nga sa layo pa lang ilang ang nabatian ang naghaguros ng motorsiklo nga gisundan og kusog na paka. Kadungog mo pero ikan dito sa boss. So kusog kayo na. Ato to ready pa ka balik na.
Makita sa highway ang nagpasad nga dugo sa biktima, human kini mapasok sa tapaludo sa truck. Gimungunang mibangga sa lubot sa truck ang motor ni Ronaldo, una siya maparok nga miresulta sa grabing kadawt sa iyang naong. Nakatawag dahil og ambulansya ang barangay, apan nasuko og nag-amok ang igsoon sa biktima nga armado og pinuti kay nganong kunong way mitabang sa iyang igsoon. Pamay sakyanan. Isod ko sa motor ay sakyan. Ito nga, nagato si Bro, diha nag-wild diha kanina. Nakatampo sa insidente ang kadangog sa daan tungod sa uwan, kakurbadahon, kangit-ngit ug ang kakuwang sa early warning device sa truck ug wa say suga ang motorsiklo sa biktima. Gingong-gikan nag-inom si Ronaldo sa balay sa uyuan ug paingon na kining muuli diya nga disgrasya sa gihulagway nga hilan nga dapit. Basta din napaslo kasi magsura sa mga anak ko. Magsige mag-ayaw sa iyo ni amor. Ang yan ba magsige ako rin ng gusto mo. Mata. Ryan Sorote, News 5. Silver medalist sa bag-o lang natapos nga 28th Southeast Asian Games dito sa Singapore. Naglaraw nga musalmot sa Boston Marathon aron makasalmot sa Olympics sunod tuig. Sugin Lumi, Gabi Malagar. Tungod sa iyang nakuha nga silver medal, naglaraw ang Philippine Amateur Track and Field Association kun PATAFA sa pagpadala kang Mary Joy Tabal ngadto sa Boston Marathon nga maoy qualifying race alang sa Olympics sunod tuig nga ipahigayon sa Rio de Janeiro sa Brazil. Matud pa ni Tabal nga duna unta siya puruhan nga makaapas sa Thai Women's Marathon Champion apan wala siya moboylo kay iyang giagad-agad nga makasikit siya sa Thai ug dili kayo mabiyaan og layo. Nagsabay lagi mi sa Thailand pag-awas na mo last 12K. Nagsabay mi aton duha. And then diha naman last 2K ko nabiya sa iya kay naka-feel na ko cramps diri sa ako bagtak. So mawala siya mo kalit sa siya gawa. So mo to ang distance na maintain siya in ato up to finish. Giingong nabaguhan siya kay mao pa lang kadto ang unang lumba sa Southeast Asian Games nga iyang gisalmutan isip iyang incentives kay siya maoy rayna sa Milo Marathon ug nasaag siya sa makadiyot. Wala siya maanad nga mosalmot og lumba nga mag-uwan ug sa dihang duol na lang unta siya sa finish line gibati siya cramp. Si Tabal nga produkto sa Southwestern University gisaaran sa iyang tunghaan sa SMART ug sa PATAFA nga hatagan siya insentibo apan wala siya masayod kun pila kini. Sunod tuig tumong ni Tabal nga maka-Grand Slam sa Milo Marathon ug nang hinaot sab siya nga makuha niya ang qualifying time sa Boston Marathon. Buot sab niyang mosalmot pag-usab sa 2017 Southeast Asian Games didto sa Malaysia nga iya na sab nga gipangandaman. Ni Joy sa PATAFA is to qualify for Olympics. Mo gini ang pinaka-goal. Kaya ang Olympics man is 2016. Next year. Rio de Janeiro. Oo, so kaya lang karon this year or next year, hopefully makakuha si Joy sa time nga para qualifying for Olympics na 2 hours 42. Gusto mo na Malaysia na sa lang Southeast Asian Games. Kaya pagkahanin mo nga makuan? Or 2 years from now? Gabi Malagar, News 5. Sekretary sa Mayor midinay nga mao'y nagpadala og suwat alang sa pagpangayo og mga bottled water nga gamiton alang sa State of the City address sa Mayor. Ray Pasaporte, Sugin Limi. First, I'm as surprised as you are because I am not aware of that letter. In fact, kini ang reaksyon sa sekretary ni Mayor Michael Rama kinsa nang himakak nga gikan kaniya ang solicitation letter nga nangayo og bottled water. Matud ni Belinda Navasquez, wa siya'y nahinumduman nga dunay gipirmahan. Ang solicitation letter na ay lugo sa City Hall og telepono sa contact person nga si Mina Arakan nga empleyado sa City Hall. okay, when I see it, then I will know it. But as sa akong kung di ko ka-recall nga nakapirma kog suwat nga inana. Kay kipo, I don't do that. Dugay na ko diri. Di man di ko mo pirma nga inana. So I cannot say more until I see the letter. So akong giingnan na sila sa gawas, pakita ko ng suwata. Akong mga staff. Kay, that's really more of staff work. Kay only Facebook ramang corona. So, in ko Facebook, many things can happen in the Facebook. So, in ko show me the letter, the original. Then I will say, you know, ang ipakita na ko, gamay na po kayong Facebook. Hindi man po ko ma-oblig Facebook. Si Navasquez muhimo sa iyang kaugalingong investigasyon ug andam usab mo atubang kung dunay investigasyon nga himuon ang mayor.
Ang kopya sa solicitation letter gipost ni Konsehal Babes Andales. Humanadawat gikan kang Konsehal Margot Osmeña. Kinsa mao'y giduol sa establishmento nga gipangayuan. Well, kung na-deny siya, atong ipa-check siguro sa PNP Crime Lab, ikumpara na to mga previous signature niya with the questioned document, no? Na nasa establishment nga mo vouch sad nga that letter comes from, office of the mayor, kaya na may logo. Nagduda si Andales nga kadaghan na himua ang solicitation ug karon lang na bulgar. So we have to correct siguro this mistake, no? We don't want to we want to limpyuhan na itong baho, limpyuhan na itong tolero na itong hiwi. This is hiwi man baho man we have to clean this matter. Matud ni Andales, ubos sa balaod mahimo nga mapasaka ang sumbong administratiba o kriminal nga nagdala sa silot nga pagkatangtang sa trabaho. Nagtuo si Andales nga duna pay muduol kanila nga nakadawat og solicitation letter. Rey Pasaporte, News 5. Konsehal Babes Andales mipahimangno sa mga interesado nga bidders sa mga yuta sa SRP kay gibabagan sa konseho. Rey Pasaporte sa ginlimig. Gayo nila, basta kami, we have made our peace. As a matter of fact, we have passed a resolution unanimously approved by the council nga asking the members of the BAC to stop the sale sa maong property. Kini ang pamahayag ni Konsehal Babes Andales sa barugana ni Mayor Michael Rama nga iya gyud ipadayon ang bidding sa South Road property karong Hunyo 30. Usa ka resolusyon nga gipangamahan ni Andales giaprubahan sa konseho alang sa pagbabag sa bidding sa SRP samtang mangonsulta pa sila sa DILG. Alam mo lang dalion na to. Okay? Now we have waited for so long a time, just a matter of about 1 month or 2 months kung makahimog resolution ng DILG, then mingon DILG, go, then go. Everything's in order. Adunay duha ka ordinansa nga nagmando sa pamaagi sa pagpamaligya sa mga yuta sa SRP. Usa niini ang unsolicited proposal, samtang ang usa pinaagi sa public bidding. Bidding na to is based on the resolution. Now, the resolution cannot amend or supersede the ordinance na to. May point na ko. Ilan ang prerogative padayon. Basta ako, there's already a warning. Okay. Alang ni Andales, risgo sa bidders kung moapil sila karong pizza 30. Kung ipadayon ang bidding karong pizza 30, tubag ni Andales. Well, somebody will have to question that. That's invalid, that's void, because that is not provided for in the city ordinance 2332. Okay. So, kung ma-declare void, doon ay litigation sa court, ang atong problema na, in kaso doon ay mo file kaso sa court, then, himo sila notice of respondent sa title na to. So, mahugaw na ang titulo sa syudad Susubo as far as SRP lots is concerned. Rey Pasaporte, News 5. Nadawat na sa mga empleyado sa Kapitolyo ang ilang productivity enhancement incentive o productivity bonus kini human aprubahi sa Hunta Provincial ang 32 million pesos nga gahin alang niini. Ryan Sorote sa ginlimig. Madawat na sunod semana sa mga casual o regular employees sa Kapitolyo ang ilang productivity enhancement incentive o productivity bonus. Kinihuman aprubahi sa Hunta Provincial atol sa ilang special session kaganyang buntag. Giandam na sa Cebu Provincial Budget Office ang budget nga 32 million pesos nga kwaon sa savings sa mga bakanteng posisyon sa Kapitolyo. Nasayran nga dunay 600 vacant positions ang provincial capital nga detailed unta sa mga ospital, Cebu South Bus Terminal o admin office. I-review kini kung nganong wa kini ma-fill up. Makadawat og equivalent sa ilang sweldo sa usa ka buwan ang 1,532 ka mga empleyado sa Kapitolyo. Magdepende sa bracket sa sweldo sa empleyado kung kuhaan ba og tax ang ilang madawat. Sa basically taxable na siya. Pero as to kanos aka makabayad, magdepende na sa imong total nga nakita didto. Kung ning abot na baka sa limit ba nga, oy sobra ra ka taxable na.
Ikaduha na karon nga tuig nga nang hatag og productivity bonus ang Kapitolyo. Makahimo makahatag sa maong bonus ang provincial government human makakomply sa good financial housekeeping requirement sa Department of Interior and Local Government. Kabahin ang PEI sa 30 billion pesos nga gahingikan sa buhatan sa presidente alang sa mga buhatan sa gobyerno nga nakabuhat og tarong sa ilang trabaho. Kahinumduman nga sa meging tuig nalangay kini og hatag og pagka-Disyembre na naapod-apod apan nasayo karon mo nga nagpasalamat ang mga empleyado. Bayad sa mga utang sa uban natong mga gastuhonan sa pamilya. Ryan Sorote, News 5. Pasiugdahan sa Katolikong Simbahan karong Sabado sa hapon ang usa ka Solidarity Walk for the Family isip pagbatok sa same-sex marriage nga nalakip sa House Bill 110 kun Anti-Discrimination Bill. Andrea Patenya, Suginlimi. Kung si Rolly, usa ka hairdresser ang pasultihon, panghinaot niya nga maaprubahan ang same-sex marriage dinhi sa nasud. Kay way dautan kung tugutan silang mga miyembro sa LGBT community, nga pakasla ng bisan kinsa nga ilang gihigugma, bisan og sama pa silag sex sa ilang partner. O, ganahan unta kung na kung pwede. Para maling mga kabayutan. Nga naman. Para tamahay mo utang dili nam sig lapagaw ang upang bayo, tilam sig laglaag. Apan hugot gihapon ang baruganan sa Katolikong Simbahan batok ni ini. Gani nanawagan ng Council of the Laity, pinanguluhan ni Dr. Rene Bullieser, ang Director sa Human Life International ngadto sa tanan sa pagsalmot sa ilang kalihukan nga giuluhang Solidarity Walk for the Family aron pakigbatok sa same-sex marriage bill sa nasud. Ipaygayon kini karong Sabado sa alas 3 sa hapon, diin mo marcha sila gikan sa Fuente Osmeña padung Cebu Metropolitan Cathedral, diin sa ulugon ang Santos nga misa. Gipang apod-apod na kining circular gikan ni Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa mga simbahan ug tunghaan aron imbitaron ang tanan sa pagsalmot sa kalihukan. Sa pagkakaroon, 25 na ka mga nasod sa kalibutan ang nilegalize sa same-sex marriage ug 14 niini predominantly Catholic. Labing uwahing nilegalize niini ang nasod nga Ireland. Kay lagi gikuyawan ta nga the next to Ireland nga ni-legalize sa gay marriage last month lang. They are targeting the Philippines. Ipakita nato ang atong strong opposition towards the people in the Senate, people in the Congress nga ang mga Cebuano, we are totally against it. Sa phone interview kang Magdalena Robinson, ang chairperson sa Cebu United Rainbow LGBT Sector Concurls, gipadayag niini nga nag-usik-usik lang og panahon ang simbahan kay wa may kasamtangang tinguha aron pag-legalize sa same-sex marriage dinhi sa Pilipinas. It's so sad because what we're fighting right now, ang concern nga, the pressing concern nga among yung i-push karon is to fight against discrimination, and then what they're trying to fight against us is yung same-sex marriage, which is what we naglabi about that for now. They're just wasting their time. Apan mato ni Dr. Rene Bullieser, maapil ang legalization sa same-sex marriage kung maaprubahan ng House Bill 110 kung ang Anti-Discrimination Bill ni Dinagat Representative Kaka Bag-aw kay ubos sa Section 4F ni ini, nakalatid nga kinahanglang tugutan ang tanang tao bisan unsa pa man ang sexual orientation sa paglukat og tanang klase sa professional license ug mato ni Bullieser, apil na ni ini ang marriage license. Iyang gipasabot nga ang same-sex marriage supak sa balaod ug pagtulunan sa Ginoo makaapekto sa populasyon sa nasud ug moresulta sab kini sa pagsaka sa mga kaso sa sexually transmitted diseases. Talking about demography, if you allow magminyo puro lalaki, pila may ilang anak nga mahimo. So that's contrary to, not only contrary to the laws of God, it's also contrary to the so-called family code of the Philippines. And thirdly, if they will allow that, I cannot just imagine kung unsa kadaghan unya ang kaso sa sexually transmitted diseases, ilabi na isgotan nato ang HIV/AIDS. Apan mato ni Robinson, ang pagminyo kinahanglang mahimong katungod sa tanan. Gani, di same-sex marriage kundi marriage equality ang iyang buot makabot dinhi sa Pilipinas. It's in our constitution nga tanang unsa na siya, we are equal before the law, and so kung naay mga privileges and rights in the law, it should be given out without any bias among all the citizens, among all population. Hindi na siya limited to straight,
or mga straight or heterosexual people. Andrea Patenia, News 5. Na-trace na kung si Kinsa og asa nga buhatan kadtong Hernani Cañete nga mipilma sa purchase order sa wishlist sa Bureau of Fire Protection. Ray Pasaporte Suginlimi. Gibutyag ni Konsehal Dave Tumulak nga kadtong Hernani Cañete nga mipirma sa purchase order sa wishlist sa Bureau of Fire Protection. Mo'y admin officer sa Peace and Order Program sa City Hall. Kahinumduman nga kagahapon sa sesyon sa City Council. Gibutyag sa BFP nga niadtong Hunyo 16 dihang gipatawag sila sa Bids and Awards Committee. Ilang nasayran nga dunay gipang-usab sa ilang lista sa firefighting equipment and accessories ug ang nipirma sa purchase order mao si Cañete. Nasayran nga kapin sa 90 milyones pesos ang budget niini nga gikuha ubos sa buhatan sa Peace and Order Program sa 2015 annual budget. Giklaro ni Tumulak nga ang firefighting equipment nga paliton sa syudad dili tanan ihatag sa BFP kay lakip sa ilang hatagan niini ang mga volunteers sa barangayan. Katong mga request gikan sa 22 barangays. Katong mga fire safety gears, intended to para sa mga barangay. Not necessarily ang 96 million is para sa Bureau of Fire. Misumbalik si Tumulak kung nganong di mangayo ang BFP sa national nila nga buhatan. Nga unta do naman sila'y budget niini. Kung ugaling dunay equipment nga dili mahatag sa syudad. Usa sa gibulgar sa BFP kagahapon nga giilisan ang sukod sa hose nga ana sa ilang wishlist. Hinuon gitataw sa konsehal nga iyang tan-awon ang request inigbalik niya sa Subo. Human siyang seminar dito sa Palawan. Ray Pasaporte, News 5. Mga LGU ug pribadong sektor giawag sa pagsagop sa organic agriculture. 10% pa lang sa target nga area of coverage sa Central Visayas ang mipatuman sa organic farming nga gimando sa balaod. Andrea Patenia, Suginlimi. Farmers na to karon nasugod na gyud sila kog pananom. Maayong balita alang sa mga mag-uuma ang pagdeklarar sa pag-asa sa sinugdanan sa ting-uwan kagahapon. Apan limitado ra ang mga adlaw nga uwanon tungod sa El Nino ug gibana-bana nga mobalik ngadto sa below normal ang rainfall sugod sunod buwan. Tungod niini, miawhag ang Department of Agriculture sa mga mag-uuma nga mobalhin na sa organic farming kay ang organic fertilizers dunay capacity nga mo-store og moisture sa mas taas nga panahon kun itandi sa commercial fertilizers. Ang absorption sa moisture, usog muhod ang moisture kana na mag-organic matter nga naa sa yuta. Ikumparar sa katong gi-applyan nimo og inorganic. So, mo na impact mo na makasurvive ang crops. Yes. Gawas niini, ang organic agriculture makadungag sa fertility sa yuta, makapataas sa farm productivity, mopakunhod sa polusyon ug moresulta sa mas healthy nga mga produkto alang sa mga konsumidor. Ubos sa Republic Act 10068 kun ang Organic Agriculture Act of 2010, gitahasan ang gobyerno sa pagmugna og mga programa alang sa pagpalambo sa organic farming sa Pilipinas. Sa 9.6 million hectares sa total agricultural land sa nasud, 5% lang o 483,539 hectares ang target coverage sa National Organic Agriculture Program. Sa dulan 500,000 ka hektarya nga target sa DA, 26,121 hectares niini ang anaa sa Central Visayas. Apan sukad na pasar ang Organic Agriculture Act ni atong 2010, 10% pa lang o 2,632 hectares sa Central Visayas ang na-cover sa Organic Agriculture Program. Matod sa DA, maiha pa lang ang mga dapit nga nag-practice og organic agriculture dinhi sa Kabisayan, sama sa pipila ka lungsod sa Bohol ug mga area sa Barili, Danao, Balamban ug Cebu City. Iyang giangkon nga lisod kumbinsihon ang mga mag-uuma sa pagsagop sa organic farming tungod sa kakuti niini. Kasagaran karon kung magwanta og conventional farming, mag-engage sa conventional farming, upalit na lang ka sa merkado unsa imong gikinahanglan para sa imong umahan naa na tanan. Whereas kung sa organic farming mag-produce kag imong kaugalingon, dili mo gani kayo successful kung wa kay livestock nga ma-integrate diha sa imong umahan. Kay kung naa kay livestock naa na kay manure nga ma-produce para sa imong pag-produce sa imong organic fertilizer together with the crop residues,
maunay usa nga mo imong source of organic fertilizer. Karong Hunyo 30 hangtod Hulyo 1, ipahigayon ng Organic Agriculture Congress. Tuyo niini ang pagtudlo og tips sa organic farming o pag-agni sa dugang local government units ug private groups sa pag-invest niini alang sa kaayuhan sa tanan. Andrea Patenia, News 5. Attorney Georgia, we are advised nga musayo ta 1 hour before para tita malangan sa ato ang mga schedules, no, kay malalangan kayo ang atong kaning mga road reconstruction projects. Mayra sa ning nabutang nato sa ato ang banner story. Yes, grabe ang Mandaue ha. I must say, for weeks now, I've been ranting on Facebook na ang traffic and everything. So, I guess that's their explanation that because of the DPWH works, but what I am confused is, why are they just implementing now a longer working period, knowing that the APEC Summit is coming up? Good. Why didn't they do it way before? Knowing that the rainy season is coming and all this, di ba? I mean, may deadline, 200 to 400 days. So mga unong kabuan nga rin sa usa ka tuig. Yes. Nya akong nainumduman na ng ubang mga projects diya ato pa ng 2013 Mao nga gyud. gisugdan. Exactly. That's true. Because I pass by Mandaue all the time to go to work. And mo gina ko Na 20 to mabantayan. 60% pa nga nahuman. So maghuwat pataglain nga usa nga duha ka tuig. Unfortunately, also, there are not a lot of workers working there on the side when I pass Wa by. say traffic management, parking isig kakilid, wa na gyud maagian. Yeah, exactly. You know, as I've said, it only takes a little bit of political will and a little bit of disciplinary action. Ato nang hisgutan unya maayo pa Attorney Georgia, no, kay nindot na nga tukion. Yes. Kay mo nay sentimento sa katawhan. Yeah. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!